Aniya na ang mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Upat, patay, 13 samdan, human nagbangga ang usa ka van ug usa ka pick-up sa General Santos City. Kapin 20 ka mga balay nasunog sa duha ka managlahing lugar sa Davao City. Upat ka mga balay naugdaw sa Taguluan, Misamis Oriental. Lalaki nga tagbalay sa tinubdan sa sunog, gidakop human giingong gituyo pagsunog ang iyang balay. Kapulisan sa Davao Region ug Davao City mipaklaro kalabot sa pagsuot og pula sa mga pulis atol sa political rally ni President Bongbong Marcos sa Davao del Norte. Kapuso stars Andrea Torres, E.A. Guzman ug Marian Osabel nakisadya sa 21st Timpuyog Festival sa Kiamba, Sarangani. Ito ang GMA Regional TV 1 Mindanao.